unsay sagad gid natong batasan kung makadawat na tag kwarta, biyaan o tipigan? Tubag. Naagi sumpay nga pulong, no? Kuan lang, pili lang, biyaan o tipigan. Tipigan. Kung tagaan kag house and lot nga worth 50 million, unsa man, biyaan o puy-an? Pagkadakua, tingog puy-an. Kung tagaan kag sakyanan nga parihaan na rong nadiskubrihan nga tag 48 million ang usa, unsa man, biyaan o sakyan? Pastilan yun. Kung tagaan kag flood control project nga worth 1.3 trillion, nya ang 40% imo, ang 60% mauray imong trabahoon, unsa man, dawaton o isalikway? Ay, maunay nakaingon. Mauna, ang tendency gid nato basta makadawat na gitag mga kaayuhan sa kalibutan, ang ato gyud hakop. Si Pedro o ang mga kauban niya, nakakita sila unsa kanindot ang nahitabo, nga wa sila nakuha tibok gabi, pero pag ingon ni Jesus, itaktak ang inyong pukot, pagtaktak nila, pastilang daghanang isda. Hapit pa malunod ilang duha kasakayan, portig yung daghanang isda. Unsa may ilang gibuhat, imbis mo ingon sila, Lord, kuyog na lang namo kanunay. Di ba? Maana mo kita. Ninduta di nimo, Lord, oy, usa lang nimo kasultib. Tuman man dayon. Kuyog na lang namo ay migbiyai, di ba? Kasagan gina to, Lord, please. Sa to, be with me, be with me. Di ba? Mamang kita ni ato, no? Stay with me, Lord. Stay with me. Because if you are with me, nothing is impossible. Di ba? Mauna, no? Lingay mong tupad. Inamosa na imong pangandoy. Ingna ba? Inamosa na imong pangandoy. Stay with me, Lord. Ana, don't leave me. Don't leave me alone. Ana, oy, maunay ato. Amo guning kinabuhi, Lord. Nya maglisod gud mi ug wa ka. Ana man dayon na, I cannot do anything without you. So please stay with me. Pero unsa may gibuhat ni San Pedro ug nilang San Juan, pagkakita nila nga portig yung daghanang isda, isip mga mananagat, isip mga pobre nga mananagat, unsa may ilang gibuhat, matod pa diri, og gidahik nila ang mga sakayan og gibiyaan ang tanan og misunod kang Hesus. Mao ni ang gitawag og tinuod nga pagkakatoliko, tinuod nga pagka-disipulo. Dili ta magsigig ingong Hesus, stay with me. Kung dili, I will stay with you. Di ta mag-ingon, Lord, kuyugi ko. Kung dili, ako'y kuyog nimo bisan asa ka paingon. Sa mas gibuhat ni Ruth, niingon siya ni Naomi, mukuyog ko nimo. Ang imong nasod, akong nasod. Ang imong katawhan, akong katawhan. Kung asa ka mamatay, adto ko mamatay. Ang imong Ginoo, akong Ginoo. May kinsa dinhi ang mukuyog yun ni Jesus. Taas ang kamot. Sige, taas. Taas yun. Bahala mo di awa mong patasuban. Unya, kung mo ingon si Jesus, ibaligya ang tanan ug ang halin, ipalit og slat, kinsay mo tuman, anak. Bantay. Bantay ka mo. Sige, mag-expect ko ha, na karong adlawa, dako-dako kitag halin og slat, kay duna nay mamaligya sa ilang mga balay og yuta, kay ipalit og slat. Bugiro kay mustanan. Pero, sige, congratulations kung mutuman ta na.
Maglisod magaymoan ang sugo ni Kristong nag-ingon, pasayloag kapituan, kapito ang nakasa nimo. Wow, kana pa bang pagbaligya as balay? Pero gibuhat ba yan ng San Roque? Gibuhat ba yan na ni kisa pamilain? St. Francis of Assisi? Gibuhat ba yan na nila ni Mother Teresa? Nila ni St. John Bosco, San Agustin, o guban, tanan mga santos. Labi na gyud ni Santiago Apostol, gibuhat na, biyaan ganyan yang putol mga ni. Kana pa bang yuta mo dili biyaan? Kana pa bang balay? Pero sus, daghan kay nanimba din mga daw kay giyuta. Daw giyuta. Nga daw giyuta. Gahapon, nag-ingon man ko nga, basin pag ma-deliver ng anupog, naanag yung anupog. Gi-overtime man pa yun. Salamat kayo. Pero dako pa kay kuwang. Pero naanang anupog, gi-overtime man pa yun. Hapit na tingali to kaadlaw naman tingali to na. Gilatag nila diya eh. Nakuunya inyo gining overtime man. Ang gadaing taos bakho. Siya okay, giingnan mi sa nag-donor ani. Kisa madega donor ninyo ani siyas mayor. Salamatan ni Mayor Cap Joel, no? Atong salamatan. Oh, mayor ba? Lagi si ex-mayor, ex-mayor Kapitan Joel. Kana ang ex pagani na mo nilihok, how much more og ang incumbent. Ato to padungog-dungogong bisa basig ispalto na to. Nganong malipayon man ta nga ang atong kapitan nga ex-mayor din hini hatag niini. Tungod kay nahigugma siya sa katawhan niya. Kaya moagi din katawhan man sa Dios, katawhan sa Dinis Compostela. Ano di man nato pasalamatan? Nga sag ipa-espalto po ni sa incumbent. Nagsuon naman sana sila. Pila ra may pagsumpay ang nag-espalto nga ang muli, ang mugamit na dinhi, ang taga-dinhi magyapon kasagaran. Ang magkalapok, ang taga-dinhi raman. Ang mablessed pod, ang taga-dinhi. O ang atong mga bisita. Nga ang atong mga bisita, kung muanhi dinhi, unya na ispalto na diha, nindot ng parkingan, bisag mag-uwan, dili na ka magkalapok, unsa may isulti, praise the Lord. Nakakita Ginoo. Kakita Ginoo. Pero magkalapok. Na diha ay atong anang atong kalsada diha ni complain na intaong taga diha. Padir, portigyong lapok unsaon ni paglimpyo na milit diring lapok sa kalsada pati hugawa. Makaingon ay sa maning ginuhua kahugawan. Nya unsa gitoy ato dinhing trust Cebu? Ang Cebu unsa to? Clean, economizing, beautiful, useful. Ako dayong gitawagan si Cap Joel gahapon. Salamat jud kay Cap ha. Sao ako na ipadala di pader ang butang ilag tao nya ingna lang og pila ka bulyong sa anupog kay ato nang paningkamutan nga matubag na nato basta gikinahanglan diha. Nakumay sa nung dato mayor og naay bakho og pison sa padagya puntan. Naagya pon ang pison og ang bakho. Nya pagkatapusan ikulbaan ako ingon dayon ko unya Cap pila may charge ani. Siya naunsa man kapader nga ato man ang simbahan wa nay charge. Ana ba? Ako di siyang giingnan pwede na ka mamatay. Wabit ako moingon ay. Ningon ko pero impliedly mo tayo akong ipasabot nako Kap murag maunhan man ko nimo anis langit. Ana ako niya maunhan man ko nimo anis langit. Katawa siya. Wa na la sa siya ni sumpay kay nakasabot siya nga di jud ka malangit kundi ka mamatay. Pero kanindot ana kana bang mga taong manghihatagon sama sad aning namalit na tog slots nga niabot nag milyon-milyon ang atong nadawat gikan lang anang inyong tag 100 pesos busa kamong namalit og slot gikan sa 1 slot hangtod tag hundreds tag 1,000 ka slots
congratulations, malangit na mo. Pakpaka na to tanan. Salamat kayo. Kay nahigugma mo og nagtuman mo sugo sa Ginoo. Nya pakyason bas Ginoo? Kanang imong pagbiya anang gamay nimong kwarta, kanang pagbiya nimo anang imong negosyo. Kung negosyo man ni sa nag-deliver aning anupog og pagpatrabaho ani, nya moingon siya wala ra nay bayad, iyang gibiyaan ang iyang negosyo. Ana man na. Gibiyaan ba? Kung moingon sa kamo palit kog slot 1,000 ka slots, pila man na? Pila kantidad na mo palit kag 1,000 ka slots sa ato mga slots. 100,000. Imong gibiyaan ang imong kwarta. Nyaron ko ng imong balay, i-welcome nimo ang mga homeless. I-welcome nimo ang homeless niya. Ang imo pag yung na-welcome kadto pag yung banggiitang tulisan. Nya gitulis dayon ka. Unsa may imo anang gipakita sa Ginoo. Gibiyaan nimo imong balay. Imong gibiyaan ang imong balay. Mao na siya'y actual meaning sa pagbiya. Kanang pag imong biyai ang tanan, pasabot, ayaw kahinugon sa tanan nga naa nimo. Kung gikinahanglan nga i-share dayon. Ayaw kahinugon mo na pagbiyai ang tanan. It is a set of mind. Kana bang mind conditioning ba? Nga dili ko mawili aning tanan. Apil na ning akong lawas. Di ko mawili. Kung kuhaon sa Ginoo, kung gikinahanglas Ginoo, ihatag ko ni. Kung ang akong time gikinahanglan, ihatag ko ni. Kung ang akong talent ang gikinahanglan, pinaagis pagliktor, ihatag ko ni. Nya unsaon paghatag? Magtuon. Aron dili magka na. Kung ang akong treasures ang gikinahanglan, ihatag ko ni. Pero samtang niya ni nako at timanon ko ni. Ako, inigbalhin, laing assignment, biyaan. Pero samtang naa pa ko anang maong assignment, at timanon. Di ko maglangay-langay. Di sad ko dali-dali. Mao na nga kita ninyo dinhi wa ta maglangay-langay, nagsige na mo kyugpos. Nya og atong paandaron ang upat day mo. Ay na lang padali. Tugnaw kayo, tugnaw. Wa man ta maglangay-langay ana. Nya na ang mga TV, ang tulo ka TV na install na. Konektanahan na lang ni. Nya namo to ni sa address ikaupat wa pa man sad gi-deliver. O kita ba kayo mo palit ato na baka ako lang check upon kung cash ba mo igihatag or TV ba i-deliver aron mataod na nya dito sa gawas na naman cash may gihatag palitono na lang nato katong 75 inches kapat duha ka buok nas gawas palitonon mo na wa maglangay-langay. Ang ato sa mga katawhan dinhi, congratulations, di hinong kay daghan. Pag-ingon natong lapo kay diri, si former mayor o karon atong kapitan ng poblasyon, Cap Joel, o lay minister po nato. Wasan maglangay-langay. Ana. Mao na, kamusang na ay tag 100 pesos,